Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kaigsuunan, sa pagtuan niya na pud kita nga din maghatag kaninyo og dugang kinaadman sa ato ang pagtuo. Igala igsuon sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يزال قلب الكبير شاب في اثنتين في حب الدنيا وطول الأمل. Igala igsuon sa pagtuo naingon si Abu Hurairah radhiyallahu anhu nga nadungog niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nag-ingon, magpabiling hingkod ang kasing-kasing sa usa ka tigulang sa duha lamang kabutang. Igala igsuon ang paghigugman niya sa kalibutan ug ang paghigugman niya sa iyang kinabuhi, nga naghandom siya nga tagaan pa siya lugway, o ang paghigugman niya nga kanunay siya dinhi sa kalibutan. Higala igsuon, subhanallah. Higala igsuon kining butanga anaa kini sa mga tao, no, nga bisan pa di ay na sila sa katigulangon sa idaran, ang ilang kasing-kasing nagpabilin pang hingkod batanon daw susama sa batanon ang ilang kasing-kasing bisan pag silag tigulang na sa duha ka butang. Ang paghigugma nila diri sa kalibutanong butang. Higala igsuon hinungdan niini. Higala igsuon ang kalipay nga ilang natagamtaman dinhi sa kalibutan, ang kalipay nila sa ilang pamilya, sa ilang asawa, sa ilang mga anak, og sa mga bahandi, og sa tanang mga tawo nga diin nakapalipay kanila, og sa mga butang. Subhanallah. Nga diin kana hinungdan nga diin nga daw susama sa batanon ang ilang kasing-kasing. Higala igsuon, subhanallah. Ug ang pagmahal sa ilang kinabuhi, paghandom nga sila kining magpabilin din sa kalibutan. Higala igsuon, subhanallah. Sa riwaya ni Imam Muslim rahimahullah, siya nag-ingon, kalbu syekh syabun ala hubbi ithnatain, magpabilin nga hingkod ang kasing-kasing sa usa ka tigulang sa duha ka butang, hubbul aish wal mal, ang paghigugman niya sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, ug ang paghigugman niya sa mga bahandi. Higala igsuon kung ang usa ka tawo dinhi lamang siya sa paghigugma niya sa kalibutan, paghigugma niya sa iyang kinabuhi, ang usa ka tawo, ang inana nga tawo, higala igsuon dili siya magmadaugon dinhi sa kalibutan hantod sa ulahing adlaw. Higala igsuon nganuman kay mas gimahal man niya ang kalibutanong butang kaysa sa pikas kalibutan, nga diin didto ang ato ang matuod nga padulngan. Higala igsuon didto ang matuod nga kinabuhing dayon, dili dinhi sa kalibutan. Subhanallah. Busa higala igsuon likaya nato ning mga butanga nga ang pagkagusto nato niining kalibutana kining tanan. Higala igsuon mahanaw lang. Kita, ako, ikaw, siya, sila, yung asawa, mga anak nimo, mahanaw lang kining tanan. Higala igsuon ug didto kita pagatigumon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang paraiso. Subhanallah. Himuang nga ikaw din sa kalibutan nga daw susama ka sa usa ka estranghero. Kun fi dunya kaan kagaribon aw abiru sabil, himuang imuang kinabuhi dinhi na daw susama ka estranghero, daw susama ka lang usa ka biyahero. Higala igsuon, subhanallah. Kung sa may makuha nimo dinhi sa kalibutan, mao lang to. Higala igsuon, subhanallah. Ang pagakuyugo nato sa pikas kalibutan, mao lang ang ato ang mga binuhatan. Usay higala igsuon ato akining una-unahon, ato akining trabahoon ang mga gibilin sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hinaot nga duna kitay nakutlo nga dugang kinaadman sa ato ang naisgutan karon. Higala igsuon kutob diri lang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.